kay kung dili ma-proper, dili mahusto, dili balaan ang kaminyo, lisod ta makapulpil sa tinguha sa Diyos. So, mauni nga itong pamalandungan. Ang kaminyoon dili gamay nga butang, dili hala-hala, dili kay pinakurat, no? Kung dili kinahanglang planuhon. Ano man, daghang kaminyoon ron nga nangaguba. Daghang kaminyoon wala mo lampos. Daghang kaminyoon nga saman walay kadungganan. Daghang kaminyoon nga nakapabughat sa iglesia. Unang ato yun nga pamalandungan. Kung naamoy mga anak, inyong anak, sisters or brother, ato gid silang giyahan.